Maayong buntag sa tanan o happy fiesta. Maing buntag usa. Viva Señor San Miguel. Viva! Mga igsuon, giingon nga ang kinabuhi sa tao gikan sa sinugdanan nga sa ato pa sa iyang pagkahimugso ngadto sa katapusan sa ato pa sa lubnganan. Usa kini ka panag-asdang, pakigbatok, pakiggira, batok sa sala o sa kadautan. It is a battle against sin and evil. Si Satanas, ang amahan sa bakak, father of lies, og siya usab ang prinsipe sa kalibutan, prince of this world, dili muundang, kanunay nagatintal sa tao, kanako, kanimo, kanato, walay exempted. Magatintal siya tanan kanato sa pagpakasala o paghimog kadautan, pagbuhat o dautan. Kahinumduman, mao gani mahinungdanon sa atong pagbunyag, kay ang ato ang kinauyukan nga saad sa bunyag, ato ang core baptismal promise, mauman kung walay lain, pagbuhat og maayo, paglikay sa dautan. Nagpasabot kini og pakigbugno sa tintal ni Satanas, kay siya nagaagni, nagaganoy kanato sa paghimo, pagbuhat og dautan. Hangtod karon aktibo si Satanas, aktibo ang dautan. Matag usa kanato dunay tagsa-tagsa kasinatian sa pagpakigbatok niini. Paglikay lang gyud nga dili ta makasala og maglikay usab nga dili ta makahimog kadautan o daotang buhat. Dili tanan kita nagmalampuson, na ay panahon sipyat ta, na ay panahon pildita, na ay panahon nalukapata, na ay panahon daw wala tay gahom. Dili ta angay nga magpakawag paglaom, nga numan ang Dios magatabang kanato sa daghang paagi. Ugusan ni ining paagi sa iyang pagtabang kanato, mao ang lihok sa balang espiritu nga nadawat sa ato ang bunyag. Mao gani matag karon og unya angay kining padilaabon, angay kini nga initon ang gahom sa Dios dinhi kanato nadawat sa bunyag, gilig-on panahon sa atong kumpirma aron makapadayon kita sa pagpakig-asdang nga dili ta mahibulag sa Dios, nga dili ta magpakasala. Sa katinud-anay lang kung nakadumdum ta sa panahon sa atong kumpirma, ang balang espiritu naghatag kanato sa iyang mga gasa. Unsa maning mga gasa sa Espiritu Santo, kadtong bag-ong gikumpirmahan makahinumdom tingali kay na may pre-confirmation nga seminar. Ang mga gasa sa Espiritu Santo nga magtabang kanato, batok sa kadautan ug aron di ta makasala sa kahinumduman, mao kining wisdom o kaalam,
understanding o pagsabot, kahibalo o knowledge, maayong tambag, right judgment, courage, kalig-on, fortitude, pagka makidiyos nun, o kahadlok sa Dios, fear of the Lord. Ato na siya, gasa na sa Espiritu Santo kanato. Maglig-on kanato, batok sa atong pakig-asdang sa dautan. Dili nato kalimtan nga gawas pa ni ining lihok sa balang espiritu. Maggiya kanato, magtultol kanato, magtudlo kanato, maglig-on kanato, magdasig kanato, magpagahom kanato. Ang Dios nagpadala kanato mga anghel. Una, aron pagpanalipod kanato to guard us. Salmo 91, 11 nga to sa 12. Ang mga anghel gipadala aron pag-alagad kanato, pagtabang kanato. Hebreo 1 versikulo 14. Og labi pa ang mga anghel gipadala aron pagpanalipod to protect og pagpanalipod to defend us. Pagpanalipod kanato. O gani ang simbahan, di man lang si San Miguel Arcangel ang isaulog karon, tanaw na tong Roman Missal. Apil baya din si San Gabriel o si San Rafael, mga arkanghel. Gihulagway ang mga anghel kanang gitawag androgynous creatures. Kana bang dili laki, dili bayi, unya sometimes giportray kini as dainty ladies. Na ay pako, taas og bisti, ang uban nagkunit og trompeta. Usahay gilagway ang mga anghel nga mga fat babies, mga tambok na mga bata. Dunay pako, dunay inosente kaayo. Pero ang uban diha sa balang kasulatan labi na gyud ning pagsaulog nato sa kapistahan. Ang mga anghel can be mighty warriors. In fact, they can be considered special forces. Special forces ang image daw military. Ug mao na nahitabo sa saysay sa pinadayag kapitulo 12. Wa man to gibasa karon og nay choice man ta sa first reading nga dunay gubat dito sa langit. Si Satanas gibuntog ni San Miguel Arcangel uban sa iyang mga manulunda ug gitambog sa yuta. Alaot ang yuta kay naa aktibo ang yawa. Pero gidaog kini ni San Miguel Arcangel. Mao kana nga kapistahan atong gisaulog karon. Si San Miguel, prinsipe sa mga anghel, siya may nakaparot, nakapildi ni Satanas o gitambog si Satanas sa yuta. Diin hantod karon nagalibod suroy, nagasuroy to ruin souls aron paglaglag sa mga kalag. Pinadayag 12 versikulo 9. Unsa man ni alang kanato nga nagsaulog sa kapistahan. Tinuod na kadaog na si San Miguel Arcangel. Apan kita nga naa pa sa yuta nagpabilin nga muapil pa nining asdang, nining pakigubat batok sa sala o sa pakigubat batok sa tanang kadautan. Usa sa taktika
ni Satanas mao kini pagpakanap og bakak. Unya kita mutuo ra pud niini, walang ta kahibalo nga kita instrumento na di ay niini ug nahimong kahimanan niini ug nahimo natang alagad sa pikas, alagad sa daotan o sayawa. Una kanang pagsabwag o bakak. Pasaylua kung naamay ngan lag marites dire, pero dili ni tuyo nga kamo mo'y igon. Pero nasayod naman tagtanan, 2 ka tuig, 3 ka tuig, famous kining marites. Ang pulong di ay marites, nagkahulugan, Master of Arts in relaying information through exaggerated stories. Beos ba ko no be? Master of Arts in relaying information through exaggerated stories. Usahay dugangan, usahay kuhaan, usahay di mao. Di ba? Pasaylo mga marites diha. Di ni tuyo para sa inyong dili po na ako nagawas man na sa social media. Dili man yun maayo kung ang bakak mao'y atong ipakanap. Mahitungod man na nato, sakitan yun ta. Di ba? Kinsa mapoy ganahan na buhat-buhatan kag istorya. Kinsa may ganahan og libakon ka. Tungod kay mauni, jadi ra bagyung tinuod. Kay kining istorya ra ba, kuhaan, usahay dugangan, usahay di pagyud mao. Og magkagubot na gyud og maayo. Kasi natay-an na sa daghan, labi na sa the advent of Facebook and social media, mga platforms. Di ba? Kani adto ang magiaway nga mga banay, diha raman gyud sa ilaha o kaha diha ra sa kasilinganan. Na may mulahos dito sa unahan pero di kaayo to. Karon kay diretso ra ba? Kay inig-upload na sa Facebook, ma-access man na tibok kalibutan. Hanna, masamot na gyud ang gira, musabot ang away. Kinsa nakatawa? Ang amahan sa bakat. Mao'y nakatawa. Unya kita, gidua-duaan ra. Kausa nakasulti ko sa mga kaparian nga never ever engage in social media kung naamay mga birada. Kaya nga naman, ang mga tao, duwaon nila kanang tip of the iceberg. Ang unsa may gipost, dili nang kinatibukan. Daghan ang wa nato masayran. Sometimes these are confidential matters. Dili ikabutyag, dili unsa pa. And then kanang naas babaw, mora na isawaan, mo na pistahan. Pero kay baw man ta sa iceberg nga naglutaw sa tubig, mas dako ang porsyento sa nasubmerge kaysa naglutaw. Busa magdako na hinuon. Kung di ka kapugong, pagka-mention na kagngan, problemang dako. You have to substantiate your allegations. And if you cannot do it, problema na pong dako. Manghagit nag-away, singgit nagbuno mga silingan. Di katawa na po. Kung ato ng pasundan o ato ng patubayan, kinsa may huling halakhak. Kinsa mang naihuling halakhak. Ang Ginoo ba? Dili. Ang mga anghel ba? Dili. Ang kaatbang ni Senyor San Miguel Arcangel. Lain pang mga bakas nga itingal ka nato, una, tingalon ta o hiluan na itong una-una nga di ta mabalaan kay tao lamang ta
Tinuod tao naman gyud ta. Nataw biya tang tao pagkahimugso. Pero nahimugso biya ta pag-usab diha sa bunyag, sa sabakan sa atong inahang simbahan. So dili lang ta tao, Kristiyano usab. Kay gidaog man ni Kristo ang kalibutan ug tanang apil sala ug kadautan. Kita dili angay nga mawad-ag paglaom. Gani mingon siya, be at peace. I have overcome the world. Cool ka lang. Gidaog ko ng kalibutan. Diba? Kay kung atong tuhuan nga dili ta mabalaan, unsa may resulta na, may mutang taong mapatuyangon. Kung tao tang mapatuyangon sa bisan unsang mga butang, malahos ta sa kinabuhing bisyoso. Ug nganli ta ng bisyo, kung malahos ta ana sa tanang mga bisyo, ang una ra bagyong mag-antos, ang kapikas, kabataan, usgay ang ugma, daghang mag-antos o mag-agwanta, magkalisod na ug maayo sa kinabuhi. Ang uban kawad-ag paglaom mula sa kapit sa patalin. Kinsa man tanan puntos kang San Miguel ba og sa Dios sa kaaway ni San Miguel. Ang tinuod mao nga pinaagi sa atong Ginoong Jesucristo sa iyang kamatayon sa krus, kita mahugasan sa atong kasalanan, kita mabalaan. Muna'y positive sa atong tinuhaang Katoliko nga atong nadawat sugod sa atong Ginoong Jesucristo. Nagtabog ta o naghilira ang atong mga balaang mga santos. Kay kitang tanan, gitawag man sa pagbalaan. Dili atong kahimuan. Apan mo kooperar ta, mo participate ta sa grasya sa Dios. Kay niya ng pagiha, mabalaan ta. Ayaw katuon niya ng bakak ni Satanas o hilo ni Satanas na dili ta mabalaan. Laing bakak, na imo ingon si Satanas, ayaw nalagtugan. Kay kung mutugan kag tinuod, masakitan ba ang imong mga minahal? Aron dili sila masakitan ni maulawan, sikreto na lang. Ug mao ning nagpugong sa mga igsuon nato nga dili mo avail sa sacrament of reconciliation. Tinukmod sa kaulaw, tinukmod sa garbo, tinukmod sa kahadlok. Ang Dios nagpabiling nga mahigugmaon ug mapasayloon. Tinuod na panahon nga masakitan ang imong minahal. Pero hangtod sa hangtod, dili masulbad. Dili masulbad. Laing bakak, ipilaran ning akong isgutan. Kung kita na gani ang suknaon, kita na ang kumprontahon, mauning ang linya ni Satanas, nganong ako raman, nga naa may daghan, o ang ilang binuhatang dautan, mas labaw pa sa akong gihimo, unaha sila, nganong ako man, manapirming linya ni Satanas. Diba? Kung may mga kaso sa unsa pa, ingnon nga, unaha sa to sila. Nanong i-single out man ko? Nga, kining ako, gamay ramang ganing sa ilang gipanghimo. Ang may tabuan wagay masuk na o larga na lang tanan. Bisan, dili mao, dili sakto,
dili husto, dili angay. Lain nga bakak kanang panudlo sa simbahan, outdated naman na. Kaniadto pa man na. Kanang maayong pamatasan, kaligdong, katarong, updated na na. Dili na ron panahon ni Kristo, panahon na ron alisto. So, dili na siya kuhaon, dili na siya dawaton, dili na siya tamdon. Mao nga, ang ipakanap sa kalibutan, buhata, kutob sa imong mahimo. Ang unsa may imong gusto, ayaw lang pasapon. Ayaw lang pasakop. You can follow the 10 Commandments, but there is the 11th commandment, and that is, don't get caught. Ayaw pasapon. Ayaw pa sakop. Pero hantod ganus dili nato kontrol ang kalibutan, dili nato kontrol bisan natong kinabuhi, panahon ug dapit. Ang blang kasulatan nag-ingon, ang gisinggit dinha sa secluded places, isinggit dito sa mga ato. Kay wa man ko na itinaguan nga di mabutyag. Sa kasanag sa gahom sa Dios, kita ra sa kaulahian ang katag. Mo man ito ang kanabitang panultihon nga, makita ang katag. So ingon ni ana, atong pasalamatan ng Ginoo sa iyang dili pagbuwag kanato. Ang atong Dios uban kanato, pinaagi sa balang espiritu, nagpadayon siya pagiya tudlo tabang kanato. Gawas pa ni ana kining atong gipistahan karon, uban usab sa panalipod ug tabang sa mga anghel. Duyogi ko nining pag-ampo nga ang uban tingali kaninyo kay diboto man sa ato ang patron Senior San Miguel. Mao ni atong pag-ampo. O Senior San Miguel Arcangel, panalipdi kami sa among pagpakig-asdang, batok sa salaog sa kadautan. Pagkahimong among dalangpanan, batok sa tanang kadautan ug laang sayawa. Nga ang Dios magpakgang kang Satanas, ug mapaubsanon kaming mudangop kanimo, prinsipe sa mga manulunda sa kalangitan. Sa gahom sa Dios itambog si Satanas sa impierno, uban sa mga daotang espiritu nga naglibot-libot suroy sa kalibutan nga nangitag mga kalag aron masalaag o kinabuhi mabungkag. Senior San Miguel Arcangel, kaluy kami. Senior San Miguel Arcangel, panalipdi kami. Senior San Miguel Arcangel, tabangi kami. Amen? Happy Fiesta. Palihog manin